Usa sa mga atraksyon nga nagpaabot nga masudong sa mga turista sa lungsod sa Badian ang mga kabog o gitawag nga flying fox nga nagbitay sa mga dakong punuan sa kahoy nga nagumbaw sa Kawasan Falls nga kasamtangan nga gipasarad-an busa karon mga kapuso. Sudungon nato kini sa report ni Alan Domingo. Sa barangay Matutinaw, lungsod sa Badian, nahimutang ang murag paraiso nga katahom sa kinaiyahan. Ang dagat ug ang sapa nag-abot og masudong ang greenish nga tubig nga gipalibutan sa lunhaw nga kalasangan. Sa kilid nini ang dakong punuan sa kahoy nga gitawag sa mga lumad nga banilan. Sa unang pagtanaw dahon ra ang makita apan kung tutukan labi na kung i-zoom in ang kamera, makita ang mga kabog o mga flying fox nga nagkumbitay sa mga sanga kay namahuway sang lit-adlawan pa man. Ang kabog sa nocturnal nga hayop o aktibo kung gabi. Matod sa Environment Officer sa Badian nga dugay na kining mga kabog sa lugar ug ila kining giprotehian. Ang ilang presensya nagpakita matod pa sa kahimsog sa ilang kalikupan din aduna pay daghang makaon ang mga hayop. Ma-feel nila ang napag-rare meaning nga pocket forest, which is pocket forest sa makita diri sa Badian. O mangagi manganis access going to Kawasan Falls kay tungod labi na sa pagpreserbar sa ato ang remaining vegetation or avifauna nga makita diri sa resources. Ang katahom sa Kawasan Falls di nag-umbaw ang Pinoy-anan sa mga kabog, dili una makita sa pagkakaron sa mga bisita kay gipatuman pa man sa Kapitolyo ang temporary closure hangtod mahawanan kini sa mga peligro nga butang nga anaa sa dapit. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.